Yo guys, so karon guys, prepare ko pamahaw kaya tawag breakfast. So, tara. So guys, sumana yun guys. Luto na yun guys. Grabe, pamahaw na guys. Nagluto, giprepare ako na abdan ako paniod do. Sigutom na kayo. Katay mo na eh. So, di na ako nito gayon. Mukhaon ako guys. Gutom na ako guys. So ikaw, nikaon na ka? Wala pa? So, ikaw na, mga na ta. So, yun na po sunod ha. Sabay na po kaon. Huwag dalahan pa kong video buhaton. So, ngayon ta. Tunay!